Maayong buntag. Good morning. Guys, Coco guys, oh. Hala. Sige, saba. Sige, saba. Saba kayo. Good morning. Good morning, good morning, good morning. Karon guys, magligo day ko sa mga alaga. Magligo ko nila kay nanimaho na. Nanimaho na masiyog si Tyson. Oh, good morning. Laging. Oh, asa ka na dagan kay mga hinay-hinay guys. Dagan kayo bargain. Mga ukay-ukay. Good morning, Langging! Good morning! Good morning! Samaw kayo. Karon magligo ta. Magligo ko nila guys. Kay nanimaho nang paghok. Nanimaho na ni sila. Stilan. Problema ani. Asa na ni butang ning ako ang cellphone. Anak lang ni. Hoy! Awas ta. Usa saba kayo. Saba kayo. Ang langging mama. Ang langging. Ligo na langging mama. Ligo na langging mama. Ligo na. Nanimaho naman mo. Bago ka kayo. Yara ka dinaog, dinaog, dinaog. Nanimahok ng mga palangging, nanimahok na mga ligo. Mana ton? How ton? Langging.
Tyson guys, muna lisod-lisod eh. Iguon kay niyang naong di pagpa. Di pa bubos tubig niyang naong. Di pa bubos ang naong tubig. Ay maligo nga di pa bubos naong tubig. So, ay muna ako na, matakan na ako. Matakan na ako. Ay. Liklikon ka? Ha? Na, man. Ano na? Lukso na, basta makalugar. Hmm? Ten. Shampoo ni Aison. Shampoo ni Aison, oy. Pinpin, oy. Gasa na to. Ibahog na na. Bahog na na, intintin, anak lang, gang. Diba ni magpahumod niyang naong? Ang suka ni siya. Kung maghundo niyang naong tubig. Mauk lang ka. Nagmaga na itong tubig. Tubig ha. Ano naman? Ano naman na? Ano naman na? Basta makuman. Mahal ka palusok. Pero ni maligo guys, na iyang hangod, kundong tubig. Kaya gusto ko, humumod ng tubig. Wild na. Ano kahat ni siya? Diba? Suko na. Suko na. Anak ang ni mama. Hindi tayo ginahundo ng tubig ng mo. Hindi wa ka tamang man. Ano pakaluso? Luso ang dire. Suon naman na guys. Suon na. Tubig. Dan. Dalasan. Ligo ta, kainit kaayo. Pero mag-init ron. Nalang, kami ko yun.
Sad. Bakingking. Pay tubig. Dag tubig guys. Dag tubig. Bakingking. Ligo taking. Naman na ligo guys. Karon si King na po yung ligoon. Wala ni King ron. Para ba ni siyag kuan? Aison! Aison langga! Langga na mo Aison! Langga na mo Aison! Manaligo langging mama? Manaligo langging mama? Manaligo langging? Asya! Tanaw na itong mga nagdagwise, mga bagong ligo. Langging mama Asya! Langging mama! Manaligo langging? Manaligo? Manaligo na langging? Ang nakasama. Manaligo ason! Manaligo! Ang among angging? Mga alaga guys, mga jud ni nakapadugang sa kong lihupon diri mga trabaho on diri sus Ginoo ko. Tao na lang ni sila. Tao na lang ni sila guys. Muna nakapa. Oh? Now oh? Muna nakapadugang sa ni awas ng tubig. Ay sa ni awas ng tubig. Ni awas ng tubig guys. Nagpaagas ko tangke. Awas na. Mapuhon si Tyson ako nang mapuhon. Dagan ta. Udagan ta kay awas ng tubig. Si Coco di ay guys. Umaan ako nog buligoon si Coco kay. Hangat. Hangat. Kapoy. Ay, hangat ko. Dagan dito, dagan dire, pastilan. Kung mga alaga guys, mo ni nakapadugang sa kapoy sa kong trabaho dire. Pero okay ra. Kay sila may makarelieve sa akong kakapoy pod. Sa akong mga kalaay, sa akong mga kakapoy. Sila may makarelieve ang mga alaga. Mga alaga na kabuntag sayo lagi guys, kanay kabuntag sayo, kapuliki lagi ko lagi. Kapuliki lagi ko ani nila. Ay. Pura ko kung inanag ang giliso. Asa pa ka? Magluto, manglaba to pay mga alaga pa kanunon. Ay, sabi lang kayangging mama. Ang langging tapas ko. King, ang king king. Ang langging king. Alita ta king? Ha? Liguon sa nina ko guys kay init ra ba kayo luoy pud ug liguon. Wala nig mga giringon ra ba nig utok sahay. Pero pinangga gihapon ni kay bisag giringon nig utok. Asa ni butang netong cellphone ron? Dagan-daganin kay dili kita kay magi maka. Anong lubat? Ligo ta kay ngano? Dali na. Dali. King, dali. Uno, dali. Dali na. King. Dali. Dali na, uno. Kanawara. Gapo sa kuan ni ron. Oh. King, uno. Tapos na ko. Ano nabuangan ni ron? Ligo ta kay ngano? Ligo na ka. Mao na kang kwagho. Mao nakalusok. Hindi na ba ka maghamag nato yan? Mao lusok. Ayun na. Good. Okay, nandito ha. Mangga ra ba kayo ka? Mangga pay ka na cooking. Mangga pay kang mamaking, mangga dito ka. Nanak ka. Nana imong batasan. Kalit na kang pamanghag. Hindi lang kang pamanghag, pero pinangga gihapon ka king. Mga dito dito king. Mangga tayo na. Kita niya bakos na ito yung liog kay mo rin nalutak sa kadina eh. No? Kita niya na. Batas mama eh.
buwa mo. Na. Sakto king. Pasidugan ko yung buwan guys. Sidigan ko na yung ganan kay daghan. Hangat. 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 Banaday kog ligo nila guys. Risko na. Ang mga alaga. Mga langging mama. Ha? Risko na? Maura dito guys. Sunod na pod. Sunod na pod nakuan guys. Sunod na pod. Vlog na kuhon. Mga alaga. Mga alaga lagi guys. Mga alaga. Maura to. Mangat ito guys. Bye bye guys. Like and subscribe. Subscribe me guys. Tyson Masia. Siking si Kuko day guys. Mara ko na ulibuon guys. Siguro ka po na pilisod tos kuko ug ako ra usa. Ito mada. Nang landuhami adto kay ito grabe tong kisi-kisi to insakto na pay kukunin mo kumasang pa-apart kita. Sud kay to pag gamay laman to pero mo to gawas tangkal to murad sud. But lang mura lagi gisaniban lagi maglisod ko ako ra usa adto. Ug mara to ligoon ko hunda. Si Kuan si Pinat sus ang gilugo gahapon. Mo na to ligo gahapon humo ta kay tanan. Mo tay to Pinat hamo to ligo gahapon kami lang anamit tong ano. Bye bye guys, like and subscribe ni Masya ug si Tyson ug si King, Pinat ug si Kuko. Bye bye. Maayong buntag. God bless.